Miadto sila sa laing tinuohan kay ang mga pastor nagbit-bit usab og pagkaon. Pagkaon nga makakabuhi. Unsa ato? Pagkaon nga makahatag og kinabuhi nga dayon. Mao na gibit-bit sa pare o sa mga ministers. Ang sa laing tinuohan, pagkaon nga makahatag og kabuhi. Nga naman, ang ilang gibit-bit, isa kilong bugas, 3 ka pakete nga noodles, 2 ka latang sardinas. Ang ikaduha nga advantage sa atong pagkatoliko, kay niya kanato ang santos nga Eucharistia. Niya kanato ang pagkaon nga makahatag og kinabuhi. Juan 6:1 miingon nga atong Ginoo, ako ang buhing tinapay nga nanao gikan sa langit, ang mukaon sa akong unod makaangkon sa kinabuhi nga way katapusan. Kinabuhi nga dayon sa daw. Ang mukaon sa lawas ni Kristo makaangkon sa kinabuhi nga dayon. Kining atong gikaon nga luto kada adlaw, dili yun ni makabaton o kinabuhi nga dayon. Abag-abag lang ni sa atong pagpakabuhi temporal. Kung sa to, kining atong gikaon nga luto, kining gimasud-an nga putahe, kana nga pagkaon, abag-abag ra na sa atong temporaryo nga kinabuhi sa kalibutan. Ang pinaka-espesyal na pagkaon, lawas ni Kristo nga naman, ang mukaon sa iyang santos nga lawas, makabaton o kinabuhi nga way katapusan. Espesyal ni nga pagkaon. Ug mao ni ang gibit-bit sa atong pare. Pero ikasubo, nga daghang makatoliko, nga gibiyaan nila ang simbahan nga niya ang pagkaon nga makahatag og kinabuhi. Miadto sila sa laing tinuohan kay ang mga pastor nagbit-bit usab og pagkaon. Pagkaon nga makakabuhi. Unsa ato? Pagkaon nga makahatag og kinabuhi nga dayon. Mao na gibit-bit sa pare o sa mga ministers. Ang sa laing tinuohan, pagkaon nga makahatag og kabuhi. Nga naman, ang ilang gibit-bit, 1 kilong bugas, 3 ka pakete nga noodles, 2 ka latang sardinas. Dili man daotan nga mukaon ta anak. Ito na sa sayo. Pero ayaw piramintihan. Kung imong piraminti o kaon ng sardinas, manig-ab ka o taya. Madugay madali, kabuhion ka sa noodles. Kung biyaan nimo ang simbahang katoliko, kaya imong gisubscribe ang pagkaong gibahog sa mga pastors, kaya balo mo tukanan tamo na nganong mo invest yun sila o samaan ng pagkaon. Unang-una maone, magkatoliko, insulto na sa atong pagtuo. Nakatamay sila sa makatoliko. Ilarang bahugan o noodles, tinapa. Ingon na balang ni anak, kaubos ang ilang paglantaw nato ng atong balyo. Noodles sa sardinas. Pagkaubos sa katoliko. Kung siya mo balhin ng hinungdan sardinas ran nga triple A. Di ba na sardinas? Iyon pa nila. Insulto na sa katoliko. So ang pangutana nga no man nga ningkamot man sila nga mag-invest
para mudaghan sila. Mabawi ba na siya? Pananglitan karon hatagan ka sa pastor isa ka buwan, tagaan ka kada Domingo o isa kilong bugas. Tulo ka pakiti nga noodles, duha ka latang sa ato pintahon be. So 4 ka kilong bugas ang mahatag, rice na siya. Dayon tulo ka plato, tulo ka noodles. So 3 times 4 equals 12 ka noodles na. Sardinas. Duhara man sardinas, duhara. Pero wala biig kay mabangkrap na. 8. So mo ning sardinas. Ibutang ta lang kanang bugas katag 60 pesos. Oh, mahal naman siya, maayo naman ang bugas. So pila? Magasto lang pastor sa bugas og 2.40. Noodles, 12 ka buok. Kagpila may isa ka noodles? 6. So, 60, 70. Pila? 72. Tabay ko, compute Bradley. 72. Dayon, 8 ka sa sabi ko sa dinas. 22. Ako yung tarong ko compute. Di ba tamalkan sa ini? Ilan bro? 176. Total na bro? Bro? 9 times 12. Wala siya 108. 108 instead of 72. Amen. Instead of 72, 108 kung 72. 108 na. Total na bro? Sample ko yun eh. 524. 524. Mao niya magasto sa pastor sa imong sigig simba kada buwan. I-times na nin 524. Tunga sa tuig siyang maghatag na to. Yan bro. 3,144. 3,144. Okay, mo na. So, buti pa sa bot, mugasto lang si pastor og 3,144 sa sige mo simba tunga sa tuig. Saksisip ni nga pabaonan ka og isa ka kilong bugas, tulo ka pakete nga noodles ug duha ka latag sardinas. Dayon magpabunyag na ka. Pabunyag na ka di ba? Pag humani mo bunyag, stop na pod na ang hatag. Membro naman ka. Musugod na po si pastor og pamawi. Kung sa naman ang 10% naman. Crispel man to gasto no. Hindi na ta kaysa na logi karon. 3,144 ang nagasto na invest ni pastor sa imo. Karon ang pangutana, ikaw bro, pila may imong monthly income? Kana di pod kay nga imong monthly income ba? Mo 15,000 ka. Pwede kayo, pwede ka. Di ka mabuhay ng 5,000 sa... Ibutang ta lang imong income. Lato, 5,000. Ibutang bisag 10,000 imong income. Di po kayo nga taas, di po kayo ubos. 10,000 imong income sa katuig. So sa imong 10,000, kuhaan man yung 10%. 10% kada buwan man 10%. Buti pa sabot, mohatag ka sa pastor kada buwan og 1,000. Tama ba? Dayon sulod sa unom ka bulan, makahatag kag 6,000. Bawi dili.
Pwedeng bawian, kanansado pa si pastor. Dayon, hangtod man sa imong tibuok kinabuhi, dito ka magpakamatay. Sa ato pa, huwag yun malugi si pastor. Ganansyado yun siya. Kahibalo pa mo ka na iyang gi-invest sa tinapa, sa dinas, tungod na sa iyang picture-picture. Picturean man niya, mag-Thanksgiving, magulo sila, maghimog Thanksgiving. Ang ilang himuon sa ilang Thanksgiving, pangimbitaron ang mga Katoliko. Dayon ang mga Katoliko, motambong dili. Motambong. Mo-attend ka dili imbitaron. Labi na kang imbitaron. So meaning, pag Thanksgiving, daghan ko ng mga tao. Ang himuon sa pasto, itong picturean. Maone ang iyang budgetan, ining iyang pagpaghatag og noodles, ipadato sa Amerika. Na mga sponsors, mugawas na yun ang mga dollars. So meaning si pastor, wala yun siya gigasto nga iyang kaugalingon. Iya lang gigamit nga puhunan tong Thanksgiving, gipicturan mo, ipada sa Amerika, pagbalik, dollar na. Mo na ilang gihimo sa ilang gitawag kompasyon, magpa-eskwela sila. Ang ilang himoon, picturean ang bata. Ining bataa, ipada sa Amerika, kinsay mo pahuman ining bataan. Doon ay tabanganan nga membro, iya man kayo nga membro na kaniya, kasi pagod. Dahil ipada sa Amerika, pangitaan ng sponsor. Na ay mo sign ana o kontrata, ako'y magpahuman niya sa pag-eskwela. Kada buwan tong sponsor naghatag o kwarta, dili na dito ni pastor. Dito na sa iya mo pondo. Ang iyang himuon kada tuig palitan ra kaniya og bag o papel. Pero kada buwan siya nagdawat. Ang iyang hatag nimo tinuig.